Sa mga in love. Diha kaayo ko sa imong kaaniyan. Kung mo katawan gani ka, giaha imong mata magilak-ilak. Pwede ba nga magkailang ang duha? Bisag inani ko inaanak ka, okay lang ba? Kung pwede ba nga magkauyang ang duha para maimo ko maako ka, okay lang ba? Smile ka isa, di ba ako naka kalipay sa musikero, pakpak na yan! Tapos yung break na. Please sir, nagan sa second song, mag-iakyat ni gamay, so parin sa mga bisdak diha. Since ang ato ang sponsor karon, ang Red Horse Beer, grabe kayo, mura nagata sila kalamit. Mura pag malipong ka, pero malimog ka asay mong chinilas. Dagan salamat! Yeah! Isa si Tayo Tulakson para sa tagang mga bisdak! Sa, buwan sa pagsapa,
Once again, Red Arrow Jack, dagang salamat. Everybody, give it up for Eric Check!